basoy. Ano siyang technique sa magbasoy? Diba? Tirada na ba di mag-utan ta? Para lami atong adlaw. Kabukalan na kadali. O mahuman na dayan na siya. Pinirito. Bukal pa tong rice. Ay. Kung man naman ko nagperito, nanautan. Kalabasa, okra, patula, 5 fingers, og okay na, luto na yan siya.